Kinsa pre? Kinsa man bata imong dala pre? Sa anak isang mangod no. Anak sumangod? Asa man imong mangod di ay? Laag wa pa kaulaytud karon luoy kim bata wa pay kaon. Na. Mawalay problema po lagi natong lugaran ni kiway mga nuroy diri sudanon. Mo sa ganin nagpaabot-abot ibig kasi mo agi diri basin nay manuroy diri kisda. Na pasensya jud kay pre sa balay wa po'y sudan dito ah. Mo gani problema ron ako Luya no. bata wala pa kay kaon kit. Wala pa kay kaon. Uy luya bata oy. Uy di kay na. Nasa man tamangita ni sudanon ron. Atang-atang kita ni basin nay mo agi diri. Na. Nailag na mo agi diri gigutom na ka? Gutom ka? Luya na oy Hindi asa kayo, no? mama na oy. Lagot kaulay lang gito ako diri kasabaan jud. Sige pre kay motor tan sa na pre basig na mo agi tumalig. Tara. Magpaprito ta. Ito wa kita tang nuroy diri sudan pri no. Lagi no gutom na pud kayo. Luoy kim bata ba wa pay kaon. Basig na di mo agi diri karon sa ning dalan diri. Manang unta. Puro na kay pampalit diha sudan nimo. Na. Uy kay ano pagbangko nimo wa pay kaon. Gutom na kit. Na. Nailag na mo agi karon mamaligya diri. Oh, isa man kanding oh. Isa man ni kanding. Mo ani? Dili oy. Mukaon kanina? Ay, mukaon kanikit? Di ka mukaon na eh. Ah, pawaw na to ni hindi mo mukaon kanding din mo. Oh, mi. Oh, oy. Awa na mi. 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 Awa na gino. Ko tarawar pa na yung kalaki oh. Sa mo kayo kandingan ni oy. Pasok ko maya. Unsum. Awa na mi. Sagdi na lang na. Pasil lang ta diri pre, basi musungagan pata na. Dito ta babutunan. Isda mudiha. Isda. Isda mo to pre. Lugay. Oy, isda. Uy. Isda boss. Papalit ta mi ang isda nimo be. Sa inyo ah. Sa nga klaseng isda na? Bangus. Tagpila mang kilo na. Barato ra, 130. Ala, doktoran na pre. Ah, binuang po ng 150 ra pre. Eh, barato ra kay ba basig dubok na. Di ni dubok, boss. Bagong giaysan eh. Naay sam day nagdagkagwapa na day. Matay po nimong baligya boss. Oy, di man sa mo bituon ang sabaw ana. Kasi di mamituon, boss. Labaw pa sa mamituon. Na magmantika, magtulo-tulo sa katambok. Bantay bitaw base niya unyak pagtanaw na kuha na nabura nagnabilar sa barak sa bulakig mata. Dili lagi, boss. Goods kay na ako mga baligyang isda. Tarawa, kung saan mo gusto, uwang? Napoy uwang. Ah, matay po na siya mamaligya pre. Oy, gisagol naman na niya sa isa ka sudlanan pre. Di ka na mapanos. Ah, di pod guro na mapanos pre kigaysan man. Na, gutom na imong pagmangko no. Gutom na ka? Na sige pre, palitan na to ni pre. Kung saan may inyuhan eh, tulo mong ka klase. Oh, unsa may paliton to na pre? Kanan lang gurong bangos pre. Kanang bangos? Mukaon kag bangos? Ang mukaon ni bangos din. Kanan lang bangos na lang. Bangos na lang, boss. Ah, wey, problema. Ay, kasta, boss. Pila kilo inyo? Pila mga kilo tong paliton kit? Isa ra? Oh, sige, isa lang Isa kilo daw, na, boss. boss. Ah, sa kilo? Oh, tama-tama po. Kaya sa kilo lang po nabilin dire. Matay. Unsa man na, boss? Unsa ni? Bangus. Matay binuang mangguro na imo boss. Hindi naman ka magmahay ani, boss. Kaya ihor, may daan. Nag-iawdaan. Unsa man na, oy? Ipakaw lang na sa kanding, ay. Awa na ko daling. Awa ba? Nabaligya ko ah. Isa mo. Isa man yung kanding, ano na man diri? Awa na pagami. Ah, barato na, boss. 150. Huwag nawa, makayuhan ni mukaon kanigit. Kaya aysan nun. Awa. Dili ka mukaon na ni. Ikaw ba? Binuang daw siya mukaon na ni. Kanang lahi ang mga, bay. Ah, nalahin nyo ha? Napo dre oh. Napo kayo uwang dire. Unsa man ni mamaligya ni tawana, wa may klaro ni pre. Kumiter ko ni pre. Uwang mong na. Uwang ba day na? Uwang na? Uwang ba rin na? Tarawa daw na. Tanawa na, makaon mo na. Makaon man na. Uwang oh. Mamaligya kay kapag tarong pug pamaligya kay gutom ng bata oh. Tinarong gunya ko boss. Tinarong makaon na di mo na. Oh, Uwang. Tara pa yung tarang lain pre. Amo may mga batasan boss ay namaligya ramon ta ako. Na.